So kinahanglan gyud nga alerta aron sa ingon naatay mapupo nga mga pagtulunan, mabitbit nato, mabaon ining adlawa. So matag adlaw. So ang ako nga panghinaot nga kamo makalahutay gayod sa ato ang misa di Galyo tungod kay ang naandan o ang sagad manghitabo may lang sa sugod, may lang sa sugod. Ari nas tunga-tunga magkahilis, no? Karon nagsugwak ta. Apan ari sa tunga-tunga sa nobena, tan-awon ta, So kinahanglan nga aron dunggon o labing kuan gyud ingnon tampo nga ma-assured ta nga dunggon ato jud nga padayunon ang atong sakripisyo. Nanaad banta nga musimba matag misa di Galyo, ato gyud ang tumanon. So lahoson gyud nato So kato maka lahos premyuhan nato sa katapusang adlaw So kato makalahos gyud sa misa di Galyo na premyo. Round trip ticket adto sa Gaza, sa Israel na. So hinaot mula hutay. Ngadto di ay sa ato ang mga kaigsuonan usab nga nanimba pinagi sa online. So dili lang kita, daghan sa drone ang di makaanhig simbahan, labi na ninyo mga senior citizens, mga masakiton. So apil mo sa katuyuan ining atong misa di Galyo. So niining unang adlaw, naghisgot ta dinhi matod pa ni Jesus. Adunay nagsaksi kanako. Apan wa ako magsalig sa iyang pagsaksi. Apan siya misaksi kanako kay nagpuyo man siya sa kamatuoran. O kana mao si Juan. Si Juan nga magbubunyag. Tapuso nato ang ato ang mga readings nga diin magpunting sa pagpangandam alang sa iyang second coming karong adlaw. O ugma ang ato mga readings ang ato ng ikaduha nga pagpangandam kadtong iyahang pag-abot dinhi sa kalibutan nga nagpakatawo siya. So ato nang hisgutan ugma ang kaliwatan ni Jesus. Karon pagtapos sa ato ang pagpangandam sa second coming niya, gihisgutan kita sa pagsaksi ni Juan. So si Juan, sa pagduol ni Jesus kaniya, sa higayon nga gibunyagan si Jesus, niingon si Juan, dili ko angay mo bunyag kanimo, ako pagani ang angayan ni mong bunyagan. Niingon si Jesus, pasagdi nga mahitabo kining tanan. Nakaila si Juan kinsa si Jesus. Si Juan nangandam siya sa dalan nga agian ni Jesus. Mao nga usa ka higayon samtang naglakaw si Jesus, niingon gyud si Juan, anaara ang kordero sa Dios. Ang tanan nga nagsunod kang Juan, iyang gi iyang gi dala ngadto kang Jesus. Kay igo lang siyang magpreparar. So mao ni nga ang ato ron nga reading about ni Juan nga mo'y nagsimbolo sa pagpangandam alang sa dalan sa Ginoo. Mao na nga ningon gyud siya nga anaara ang kordero sa Dios. Unya ni padayon si Jesus sa ebanghelyo. Apan adunay labaw pa kang Juan nga magmatuod nga ako pinadala sa Dios. Magmatuod nga siya mao ang Mesiyas. Unsa man ingon si Jesus, ang akong mga buhat maoy magsaksi kanako. Ang mga buhat ni Jesus magtug-an kinsa siya. Ngano man unsa may mga buhat ni Jesus? Giayo niya ang mga masakiton. Ang mga buta nakakita, mga bungol nakadungog, mga amang nakasulti, bakol nakalakaw, bisa na mga patay na buhi.
Ang mga Hudiyo nahibaw nga ang mga timailhan nga niabot na ang Mesiyas mao kining mga buhata. Og niingon si Jesus, ang akong mga buhat. Ang iyang mga buhat nagtug-an kinsa siya. So labaw pa kay kang Juan ang iyang mga buhat. Sa ato ang first reading dinhi, nag-ingon usab nga magbuhat kitag maayo. Sunda ang balaod sa Dios, sunda ang hustisya, pagbuhat og matarong, kay lagi hapit na moabot ang Dios. Buhat. Ang nagsaksi kanako ang ako mga buhat. Ang atong first reading nag-ingon, sunda ang hustisya, padayon sa pagbuhat sa maayo, kay hapit na moabot ang Dios. Og inig-anhi sa Dios, muanhi siya aron paghukom. Og inighukom niya ang nagbuhat sigon sa iya mga tulumanon sa kinabuhi, gantihan gayod. Mao na nga ang atong hisgutan ang buhat. Ang atong mga buhat mao kini pamaagi sa una, pagsaksi. Sama nga ang buhat ni Jesus, misaksi kaniya. Ang atong buhat nga maayo, mao kanay pagsaksi nato sa ato ang pagtuo. Mao kanay paagi nga mulipang ang atong simbahan, witnessing. So timan-an nato nga ang simbahan nilambo dili lang sa pagsangyaw pinaagi sa bakbak, diha gyud sa pagsaksi sa mga apostoles o sa mga unang Kristiyanos, nagpakamatay gyud sila, witnessing. So ang maayong buhat usa ka na ka act of witnessing. Unya ang maayong buhat W, no? Aron sayon ra pag timaan nato witnessing, ang unang nga letter W. Sunod I. Unsa man ang I? Identity. Ang atong maayong buhat magpaila kinsa ta? Tao ka nga matarong, tao kang badlungon. Iya ba ka anak ka sa Dios o iya ba ka sa dautan? Ang atong magbuhat magtug-an nato. Kung ang atong buhat maayo, ingon si Jesus, people will know that you are my disciples. Identity. Maghatag na natog ilhanan. ID na nato ang atong maayong buhat. Nga kita Kristiyanos, mauto nga ang unang mga Kristiyanos na ilhan sila. Niingon ang mga Hudiyo, naarang mga Kristiyanos ay dito sa Antioquia, na ilhan sila kay nagkahigugma ay. So ang buhat nila sa gugma nagpaila. Ikatulo, whip. So hisgot ag maayong buhat, unsa ning maayong buhat? Witnessing, ato ning identity. Unya, mao sa ni paagi sa pagsangyaw, preaching. Ang maayong buhat mao nay usa ka epektibo sa pagsangyaw. Mao nga nahitabo si San Francisco de Assis, usa ka higayon iyang gikuyog ang iyahang disipulo, no? Kauban sa community aron sila magsangyaw. Unya pagawas nila, suroy sila sa mga tao, buhat sa ilang mga buluhaton, pagpanghatag, tabang, humani uli. Ingon ang iyang disipulo, wa man lagi ta mo sangyaw. Ingon magsangyaw ta. Ingon San Francisco, preach the gospel at all times. When necessary, preach in words. Sa ato pa, kung kinahanglanon lang, isangyaw ang ebanghelyo pinaagi sa pulong. Apan isangyaw ang ebanghelyo sa tanang panahon, pinaagi sa buhat. Klaro ninyo? O naminaw pa mo?
O ay sa pangatuog sayo pa. So, witnessing, identity, preaching. Ang maayong buhat usa ka epektibo nga pagsangyaw. Preaching kana. Ingon si San Francisco, it is no use of walking anywhere to preach. It is no use of walking everywhere to preach unless one is walking is his preaching. Saan Di na ko kaklaro, di kay klaro diri. So, useless ang lakaw kung di ka mag-preach. Hinaot ang imong paglakaw, usa na nakapaagi sa pag-preach. It is useless of walking anywhere to preach unless one walking is one preaching. So, mao na yung giingon. Mao na nga, ako bitaw, o sa kahigayon, o sa akong kinabuhi dito sa Santa Fe, o mausad ming mga pari nga tanan. Ako yung tinguhaon, nga every first Friday, muduaw ko sa masakiton, gamay raman sa ito nga parokya. So, maduaw yun ako tanan. Ini ka first Friday, magsugod kog buntag, no? Duaw na ko. Kay nga naman, daghan man dito ang laing relihiyon, ang daghan dito sa Santa Fe, Bantayan Island, ang Aglipay. Unya, unsa may akong pamaagi. Din alam ko magsigig yaw-yaw, kay daghan ra ba na sila, mag-away man. Muduaw ra ko sa masakiton, ya magsutana ko. Ang ako nga pagduaw sa masakiton, para nako, mao na to'y dako nga pagsangyaw. Kay makakita man na sila, nganong ni aman ang pare, ingon ni duaos masakiton. So mao na nga, ang ato mga buhat, mao na'y lanog nga pagsangyaw. Nakaron, ang ato mga buhat, mao man ni makapaduol nato sa Dios, makapalambo sa ato ang simbahan, maldito sad kayo ang yawa, atakihon ka, nga di ka makabuhat og maayo. Kay mao man ni maghatag sab natog kaluwasan, mao man ni sukdanan sa paghukom sa Dios. Mao nga, tintalon din ka siyawa, atakihon ka siyawa, pinaagi sa garbo. Tandugon sa yawa ang imong garbo, ingon, sige kag buhat og maayo, wa gyud kay, wa gyoy ni acknowledge ana, wa gyoy nakakita nimo ana, wa gyoy ni appreciate sa imong buhat, ako pa nimo, muundang na lang ka. May naminaw mo? Mao na nga, may kita mo buhat og maayo, pero usahay mo undang. Kay nga naman, hunghungan man kasyawa, ingon nga, why nakakita nimo oy, sige kag buhat maayo, wa kay ni daig nimo, ako pa nimo muundang ka diha. Mao na nga, bantayan nato ang buhat nga maayo. Mao na nga, simba ka kadlawon, misa di galyo, buhat nga maayo, pero tunga-tunga muundang. Mao na nga, ayaw gyud mo undang. Mao ni giingon ni Jesus nga daghan ang buot mo sunod, no? Kaniya, daghan ang musunod, pero ang nahitabo lagi kanang adi makalahutay. Ikatulo, exploitation, no? Nga ingnonayn ka nga gigamit ra ka. Kanang imong buhat yang maayo simbahan, sila ray nakapahimus ana. Mao na nga, ako pa nimo muundang ka. Gigamit lang ang imuhang kahibalo, imong panahon gipahimuslan. Ayaw, gi-exploit ra ka. Mao na nga, mangundang sa pagpangalagad simbahan. Kay hunghungan man siyawa. Muingon ang yawa nga, lainsad, ikaw sige kag buhat og maayo, tanawa, daghan na hinon kag kaaway. Kay ang kalibutan, kuan man kanang daghan mang mga badlongon. Ingon, may pa'y magpabadlong ka, parihas sa uban. Karon nagbinuotan ka, daghanon kag kaaway. Mao na pakikisama. Apil lang nila sa ilang mga buhat. Kaya magtinarong ka, ma-isolated man ka, ma-alienated ka, mao na nga hungungan ka sa yawa, natanawa, nahimuno kang kontrabida. O baka hunghungan ka sa yawa, tanawang uban nga wa mo magbuhat og maayo, way simba,
na ni asinso hinuon, mainog lawas, ikaw siging simba, nasakit ka, pobre lang gihapon, undang na anang mga simba-simba, undang anang ampo. Naminaw pa mo nako. Hunghungan ka siyawa ana. Baka ha, ingnon ka nga, unya rasa, ingnon ka siyawa nga, ayaw sa nagkuan ka ng buhat, seryosuhan ng buhat nga maayo. Unya ra, dugay pa maabot ang Ginoo. Dugay pa maabot, unya ra sa na. So maldito, yung kay ning yawa, may nga nga bitaw, no? Unya mao na nga maabdan kas Ginoo nga, wa na ka magbuhat og maayo. Mao na nga, unsay pamaagi siyawa, ang yawa ba, og ang anghel, no? Matud pa, sa higayon nga naay mga okasyon nga makasala, muingon ang anghel nimo, ayaw gyud pagpakasa, sultian ka sa anghel, hinumdumi ang hustisya sa Dios. Remember God's justice. Nya moingon sa din ang yawa nimo, ay too, remember God's mercy. Remember God's mercy. Maluluyon lagi ang Dios, buhat lang kutob sa mahimo. Balag makasa ka, kaluyan lagi ka, pasayloon ka. Nya moingon sa bitaw, no? May pay magbuhat lang kog dautan. Nya sa higayon nga makabuhat na kag dautan, ang yawa na sad moingon, ang anghel moingon nga kay nakabuhat magdautan, remember God's mercy. Moingon ang anghel, kaluy hinumdumi ang kaluoy sa Ginoo pag hinulsol sa imong mga sala. Moingon sad ang yawa, ayaw, remember God's justice. Nakasa naka wa nay kapuslanan nga maghinulsol pa ka padayon sa pagpakasa. Oy naminaw mo? Mao na nga usahay na mga ang ato bang buhat nga maayo on and off, dili gyud nga consistent ang atong commitment, dili gyud hangtod sa hangtod. Mao ni ang ato ang tan-awonon. Buhat man tag maayo, manghatag man ta pero usahay dili. Simba man ta usahay dili. So kanang buhat nato dili consistent, dili ta committed. Mao ni nga seryosohon tani kay wa ta kay bawog kanus moabot ang Ginoo. Ayaw pagpada sa yawa, ha? So padayon unta kita nga maghiusa pagpanaw aron magtinambagay ta, maghiusa pagpanaw, padayon ta sa atong gingog sinuduhanong simbahan. Kay mag-ikaw-ikaw ra, moabot jud ang chance nga mapulan ka. Apil og pundok sa simbahan. So let us journey together mo ng synodality. Unya sa atong pagpanaw tungod kay lagi sa ato ang simbahan karon sa Sugbo, may gidugayon naman nahitabo nga manganak na gyud siya ang inahan nga Santa Iglesia, ang Archdiocese of Cebu, manganak na gyud siya og laing duha ka diocese. Mao na roy atong gitrabaho ug mao nay atong hisgutan usab ining misa di Gallio. So ang buhat nga maayo nato, tan-awa ang mga apostoles, ang unang Kristiyanos, ang buhat nga maayo mo'y nakapalipang sa simbahan ug hangtod karon naka-benefit kita. Ang buhat sa mga magtotoo, mga anak ni Kristo dinhi sa Sugbo ni bungag yun ug karon ni daghan na ta pag-ayo, panahon na nga manganak ang simbahan nga mahimo na tang tulo ka dioceses. So ato nang i-sumiter ngadto sa CBCP, dayon ngadto sa Roma ang pagpakataw ining duha ka mga dioceses. Ang ngadto sa norte gikan sa Liloan, diri sa east side, sa west side adto sa Manukad sa Tuburan, paingon na ngadto sa Bantayan Island. Ang seat sa maong diocese giingon nga ang Danau. Mahingon na nga tawgon ng Diocese of Danau o Cebu North, unsa may tawag ana, basta mauna nay usa ka diocese. Lain ay obispo diha, lain na silang diocese. Unya sa pikasan nga bahin diri sa south, gikan Naga, ngari sa east, sa west ang Toledo, lahos na ngadto sa Santander. Mao na ang north ug ang south dioceses nato. Mao na nga hinaot atong iampo nga malampuson kini kay timaan kini sa paglambo sa simbahan nga nanganak na siya. Ang maayong buhat mo bunga ginagmaayo. Mao na nga hinaot ang atong maayong buhat, manukad gyud na sa gugma. Ang buhat sa gugma di gid na maundang mula hutay og hinaot ka ng gugma nimo, bunga ka na sa imong pagtuo. Sa ato pa ang imong buhat nga maayo,
kay nanukad man sa pagtuo, magmalahot tayon ikaw. Unya magmalipayon ka, kay nanukad man day diha ni Kristo ang imong buhat nga maayo. So mao na ato mga paningkamot. Mao na nga tapuson tani sa usa ka istorya, dihay pari. Unya karon ang pari, maalamon kay ni siya. Buutan nga pari, no? Usa ka higayon naglakaw siya ngadto dito siya sa may bukid-bukid nga bahin, dito siya niagi siya sapa, nakakita siya bato nga puwerte gyud kanindot, og siguro siya nga mahalon gyud ning batuha kay puwerteng ninduta. Og maong iyang gibutang niya sa bag. Sa iyang paglakaw, nakasugat siya laing tao nga tan-aw niya gutom, og mao gyud nangayo niya pagkaon. Mautong nang lingkod silang duha. Pagpanglingkod nila, iyang giablihan iyang bag, gikuha niya iyang baon, iyang gitagaan ang maong tao sa iyang baon. Nikaon ang tao, pero sa pagkaon sa tao, abliman ang bag sa pari, nakakita siya, hala, naalagi kay bato nga, nindot kaayo diha talagsaon. Ingon murag mahalon gyud na da, ingon ang pari, mahalon gyud ni. Mao na nga nganuman ganahan ka, ingon siya, huy kanindot ana, imo nang ihatag, ingon ang pari, gusto ka? Ingon gusto kaayo. Ako na nabi, oh sige, imo na ni. Mao na nga lipay kay ang tao, gipakaon siya, gitagaan pa siya sa bato nga nindot ug mahalon. Mao nang nilakaw siya. Pagkaugma nibalik siya ngadto sa pari, nakita niya ang pari, giuli niya ang bato. Ingon siya, kung nakahatag ka nako ning bato nga mahalon kaayo, naapay naanimo nga labing mahaluna nga mao'y hinungdan nga nihatag kanako niining bato. Unsay naanimo? Tagai ko ana. Naminaw mo? Unsa may naan niya nga nakatukmod niya sa paghatag sa labing mahalon nga naan niya? Naapay naan niya nga labing mahalon? Ang Dios ang iyang pagtuo. Sayon ra kay niya ihatag ang unsa ng mga butang kalibutanon. Kay naaman niya ang Diyos. Kunaan mo ang Diyos, makabuhat ka unsay maayo, makalahutay ka. Kung ang buhat nga maayo nanukad sa pagtuo, mao kini maghatod kanimo ngadto sa gingharian sa Dios. Masibang pakpak sa Ginoo, masibang pakpak sa mahal nga Birhen Maria. Manindog palihog.